Back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ug kung dili ka makauyon, mahimong dili na ko nimo tagdon. Unsa? Can I now? I'm gonna kiss you now, Abby. Guptan nimo ang akong nawong. Kung pugngan ko nimo, pugngin ako. Please, do it now. Or never. Jeric. Sabton ko ba nga miuyon ka? Jeric. Oh, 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 shit. May Mr. Bato tingali nakapapagda sa agianan. Damn. Gamay na lang kayo. Doon na kayo. Sige na. Nipuwa nagmaayong imong nawong. Excuse na. Di ba mahimog atong idayon? Excuse na lagi. No. Ako na mo abli, ako na mo abli. Abli na noon. Sige na, mga naag nita. Makalagot. That was so close. Shit, shit! Karon ka lang, kung si kinsa ka man kakalit lang ni Sir Bato, unya ka lang, disturbo! Nganong gisibratuhan man nimo kalit si PB? Aw, si PB naman. Nganong gisibratuhan nimo kalit PB? Ha? I don't like what I feel. Really? Mihunong na ang ilang sakinan. Pero wa sila mga naog. Tingali ko sa ilang gibuhat ya sa sud. Ano kibaw man kang wa mga naog? Ha? Ngalayo pa man ta. Pero makita mo kung sila sa unahan nga mihunong sila. Sa magkabutak ka? Butak ka ba? Ilid, ilid, dili. Way lami. Then nakita unta nimo nga wa pa sila mga naog. Oh, tanaw, tanaw. Naog no? O karon na. Oh, lir ka na. Mao na tingali na kay mihunong og nanganaog naman sila. Sugan padagan gud. Absan man dayon nimo sila. Hinay naman ta to ganiha. Nga kalit man kag paturbo-turbo reha. Mura man kag racer. Salig lang kang hawan pa ang danda. Basta dili mahimong magpauhay tag maayo. Kay tinggal dili ta makabantay sa sunod nilang buhaton. Dili ko sila hatagan og higayon. Here's your keys, sir. Thank you. Tana, aron mapahimutan na nga itong mga butang. Ug pagkahuman, makakaon na ta. Eh, dili ba sa'yo pa kaayo? Ikaw, kung ganahan ka nga mupahaway, then sige, mupahaway ta. Ha? Sa tagsa-tagsa na to kalawak. Ah, okay. Not unless ang ganahan ka nga mag-usa tag room. Okay ra ko sa mao idea. Unsa? So, let's go. Sige, tana. Ah, abi mo bag, be. Ako na da. No, ako na. Gaan ra man gud kaayo. Eh, ako na lang gani kay gaan raman. Ako na lang lagi. Ah, ups. Absa! Fabi? Shit. Hoy! Small world! Abi ko dili ka mo dayon. Well, surprise, surprise! Na-surprise ka ba, Jeric? Not at all. Let's go, Abi. Manood at tas lawak. Wait! Atong lawak? Nag-usa mo og lawak? None of your business. Igo na nga niya ka, nakaapas na mo. Dili, Fabs, uy. May tagsa-tagsa may kakwarto. Gosh! Habi ko. Abay nako. Niya na mi. Kabot na mi bay. Ni asad sila? Nakuta. Uy, hala. Abay! Mars! Oh, Uy! gatos, gatos. Magakos magud ka, Mars. Ah, may mubag, di ka lang manggakos. Wara man ha, wara man ang Malaysia na gud. Singapore, Singapore. Na Malaysia, Singapore. Wadyo kay lami, uy. Abay, nayan yung lakaw eh. Ah, dali mo, dali no. Dena, niyasa mo? Abi ko bag si Ako lang? Na, where's the fun there? Mas daghan, mas lingaw. Dili ba, Andy? Gusto ka, Phoebe. Dali na, dali na. Mga na to sa information. Excuse na ninyo, kuya. Mo check-in sa na mi. Plano na nimo, I know. Mabatian ka sa imong kauban. Sige ka. Gusto ka? Dako na kung ako ang tingog. I don't mind. Sisi! Dili ka na! Phoebe, enough! Suko ka? Febs? Ay, kuan. Mangutana unta ko kun unsa mga room aron nga duol ra gyapon ta. Occupied na ang ubang room. Mao nga magkalagyo ta. Let's go, Abi. Kay bawa naman na sila sa ilang buhaton. Ah, let's go. Jeric. Oh, Jeric. Kay kuya gyud niya palayo si Abigail. Ah, makalakot. Ha, unya ka lang. Sungkabon ta jud ka. Tan-awon ta kun mo palag ka ba? Ha, if I know, sungkabre ko ang nimo. Di ko yun niya pala si Abi. Here. Morning inyong yawi ni Marcelino sa inyong room. Nagduol ka sa kwarto. Andy? Andy? Ha? Ang inyong yawi ni Marcelino. Ah, salamat. Let's go. Tara. Wa niya buwaki sa pagtutok sila si Kuya Abigail nga mibiya. Andy, nasaya pa day ko sa pagsabot sa mga lihok ug kaayong imong gipakita. Pero bisan pa man, I will hold on, Andy, sa akong nakita karon. Kay basin pa. Basin pa sa hinay-hinay. Mahug ka na usab unya nako. Nakauyon ka ba ng imong lawak? Ha? Ah, oo. Eh, nindot. Come here. Ha? Come. Nga naman. Lingkod to pa nako. Kanindot sa kama. You like it? I like it too. Nindot ni higdahan nga kauban ka. Jeric. But I won't force you, Abby. Magpaabot ko. Jeric. You're so beautiful. I just wish gamaangkon ko kining imong kaanyag. Nga ko na niya ang tutukan ng imong mga mata. Ako na ang bugtong hagkan nining imong mga ngapil. Ako na lang unya ang magkahimos pagkakos nimo. Ako na lang ang nag-inusarang manag-iha sa imong tibuok nga ikaw, Abi. Jeric. Kaya ko, kung ihatag mo nako ang imong gugma, isaan ako. Nga ikaw na lang ang bugtong manag-iya nako. Buhi ng akong aping, Jeric. Do I make you conscious? Ma-conscious ko sa imong tinanawan. Wa pa gani ko hilamos. Unya, miduol na ka na ako. I could stare at you forever, Abby. Balak nun ka na kaayo, no? Ah, sige na, mamarog kita. Ay! Oh, I got you, Abby. Nasabak ko nimo. Ah, no. Jeric, Ayaw pagdali. Niya ka lang muna, okay? Sabak lang na nako. Unsa? Jeric, buhi ko. Oh. Gigakos nimo akong hawak. Kanindot imong gakson. Kagamay sa imong hawak. Abigail, you're making me hot. Unsa? Wa ko masayod kung hangtod kanusa. Nakapugngan ko ang akong kaugalingon uban ka. I'm so madly, deeply in love with you, Abby. Jeric, please, Jeric. Buhiin ako. Abigail, Jeric, Jeric, unsa pa, buhiin ako. Nahadlok na ko, Jeric. Abby. Abby. Jeric, Jeric, ayaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!